Ang pamilya ni Tibo, gisulat ni Teacher Braille. Usa ka adlaw ni Ana, naay usa ka pamilya nga nangita og kapuy-an. Mao kini ang pamilya ni Tibo. Bisan asa na sila naabot, apan permi silang papahawaon. Walay gusto nga makigsilingan kanila. Niingon ang usa ka babaye, "Lahi mog sininaan, hadlok ang inyong mga dagway, pahawa kamo, ayaw kamo og puyo dinhi." Sa pagkadungog sa pamilya ni Tibo niini, nipahawa na laman sila ug naghilak nga nagpadayon sa pagpangita og kapuy-an. Sa pag-abot nila sa laing baryo, nasugatan nila ang pamilya Pakiglambigit. Og niingon ang pamilya ni Tibo nga mamahimo ba nga mupuyo sila sa ilang lugar. Sa walay duha-duha, gidawat o gipapuyo sila sa pamilya Pakiglambigit. Maayo pod ang ilang pagtagad kanila. Wala ka ba mahadlok namo sa among porma, sa among nawong? Pangutana sa pamilya ni Tibo. Nitubag ang pamilya Pakiglambigit nga, "Kitang tanan anak sa Ginoo, ug sukad karon managhigala na kita." Ug malipayon nga nipuyo ang pamilya ni Tibo sa lugar nila pamilya Pakiglambigit.